A day in my life, sa panihapon, namin pinagsundan o sardinas. Ako yung tao na ako, mga adapted ka na, mga adapted, pero mga gwapo-gwapa na mga adapted na ako, o ako asawa. Mga kadro, i-reveal na to ang istorya na mo karong gabi o na kung di na amin nagkatipon dere. Pinubrihay na to na pagkaon karong gabi o na. Let's go! Murag, kuhan man niya ako asawa, murag isapot-sapot lagi kay murag umawalagi kay bo naman gani. Ako na nagipaluto gani ha, kaso lang kay kapoy sa taong trabaho. Tapos karon siya magsuko siya kay nganon lagi siya pa nagluto kay gikan pa ng laba. So giuna sa namo karon mga guys ang amo pagluto sa amo mga bata. Itlog, actually itlog ra ila kinaon kanang kasi boiled egg no. Boiled egg na. Sunny side up. Oh, sunny side up ra. Karon kay ang amo asa lagi. Kuan lang sa damo ning amo kanang ring itawag bitaw nga sardinas ni. Sardinas nga na itlog. So karon pa amo ka collab na ako karon ako asawa kay ang giwawon man sa tao ni sa iya ha. Mang-giwawon man sa tao ni sa camera pag naana sa camera. So i-try lang nato karon no. Mag-vlog na ta karon mga kadok. I-full time nato ang vlogging nato karon bisag asa lang ta maabot sa vlog ta. So, pila naman ta 3 to 5 minutes. So okay naman dai maka-post na ta sa YouTube nato no. So kaning amo pagpangaon ko diri dili mamo yung dungan halos mga kadok tungod kay ang amo ang tables diri no murag kuan ra mga gamay ra kayo sumusod sa 1 to 2 ra magud ka tao musod ani among table so mo na kani sila kani akong adapted murag iring. Oh mo gipauna na ako nigkaon lagi kay murag mao may lang una kay murag sila mga bata lagi. So kani taon na mo taon mo ni kami nasa mukaon sad. So sa man lami dili. Madara. Paano masabi? Tinao padong na diri. Kaon sa ni sa taon tapos sudan niya kuan gyapon kani morning sudan. Pwede advisable bang ang sudan pero minti itlog kada gabi misil? Okay, sa maron na na kain na ka. Nanimaho na. Napagod-pagod na taon niya iya dinoto taon. Kaman? Hindi ra manggod. Klaro ko no tingog na ako mga kado. Sige na sila sa paunahan nato mga kado pagpangaon kay mao may ato aki bali murag halang don ni sila. So kuan na jud nato na siya kay nang sila. Ha? Ngano man di mo ka. Di mo kamera nato dili mo bati. Oh tanawin din di ba pag humana ni may vlog ko daw tagili mo comments ani. Mo na kagwapo na mo na bata adapted diri kanang video. So taon-taon mga kado kita ni sa mga haon na ni tapos sudan lang jud taon nato pinobrehara. Kaning kuan na kanang itlog nga gibutangan nato og unsa pay unsa English sa sardinas? Sardines. Kay unsa pa English sardinas? Sardinas unsa English sardinas? Sardines. Sardines amo ti sagol na mga karamay sa manihapon nato sila murag boiled egg na nila. Kani paig-paig kay kato boiled egg kay kuan man to siya kanang alam ibaw naman kada toon sa feeling na toon. Kani gwapo hang gapahon. God is great and God is good. And we thank Him for this good. Amen. Mga namin ni Kaiser. Kaiser. Doon lagi na kumahuman. Sakto naman sa mahuman. Mahuman ng sami. Atik-atik pa. Wala naman kung kayo magkaon. Di. Summer. Amo. Dito ba kasabot siya mo? Daghan. Yeah. Siguro ka nisika na. Di mabot na kinain kuan ma? Naik kuan naik batong dili? Ano ba? Siga na, yang taas mo ni siga. Densa? Iya tang kuan iya na sa gisubay. Naman. Wala na kunik ang taas. Tana? Mau daot dun sa. Sumkawan na. Ay, kanon. Di. Hmm? Cold as ice. Scary SSC. Hoy! Anong sinasabi mo, Summer, ha? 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 Ano?
Noodles lang. Hindi na ko may. Hindi na. YouTube ko ka na YouTube pa. Ako ay pakaon doon sa amin. Ano mo? Pinakaw? Wak! Na nag-episode na yun. Wala pakaon ako sa amin. May dali permanente ka na kuan nga recipe kaning sardinas. Pwede gani lalo na ganing sardinas gani pwede sagol-sagol. Lami naman. Pero mas lami ibutang ko itlog para kuan ba mag-twist ang itlog o kan Sige, butang mo dito. sardinas. So mao to karon mga kaduang ato apan ni hapon tapos sudan na lagi nato kaning sardinas nga gi kuanan kanang itlogan. Alam may man sad. So ako asawa nagtrabaho siya nag shout out daw ko sa mga BO din na sa Barangay Labangon. BO shout out ko sa kabanan ni Michelle siyo tomorrow ko no kay di off siya karon. Okay, thank you for watching mga kados. See you next vlog. Bye bye.